Gisugdan-sugdan na sa COMELEC ang pagtangtang sa mga campaign poster sa mga national candidate nga wa sa mga designated areas. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, duha ka buwan sa di pa ang May elections, gisugdan na sa Commission on Elections ang ilang paghipos sa mga illegal posters ug mga campaign paraphernalia. Pasado alas 3 karong hapon, gisuhid sa hiniusa nga team sa Commission on Elections Mandaue, inabagan sa Philippine National Police, ingon man sa taga-Department of Public Works and Highways ang pipila ka mga kadalanan sa dakbayan. Target nila ang pagpangita ni ining mga campaign posters o mga paraphernalia nga illegal nga gibutang sa mga lugar gawas sa designated poster area. Tagsa-tagsa nila nga gipanghipos o gipang baklas kining mga posters o mga tarpaulins sa mga kandidato apan mga national candidates lang ang ilang gipanghilabtan tungod kay nagsugod naman ang campaign period alang sa mga national positions sa pagkasenador ingon man sa mga party list groups. Wala hinuntanduga sa team sa COMELEC, sa PNP o sa DPWH ang mga campaign posters sa mga local candidates tungod kay wa pa man nagsugod ang campaign period sa mga local elective positions. Daan na nga may pahimangno ang COMELEC sa mga kandidato o sa ilang mga supporters nga musubay gyud sa mga lagda labi na niining pagpamutang og lain-lain nga mga campaign posters. Doon na nailistahan ang COMELEC sa mga gitugtan nga mga areas nga pwede kabutangan niining mga campaign posters sama sa mga barangay hall, mga public places o uban nga mga public nga lugar. Apan hiugot nilang giklaro sama sa barangay hall nga dili mismo gyud ang istruktura ang butangan sa mga campaign posters ug mga paraphernalia apan gikinahanglan nga mopabarog og lahi nga structure o baka board aron maoy papilitan niining lain-lain nga mga campaign posters o paraphernalia. May pahimangno sab sila kabahin sa husto nga gidakon sa mga posters nga 2 by 3 feet lang ang maximum nga size sa mga posters sa mga individual candidates. Gawas na hinon kini sa dagko nga mga posters, mga campaign paraphernalia sa grupo nga mga kandidato kundi ubay-ubay nga mga kandidato ang nahipatik ang ilang mga pangan o mga larawan. Gibutyag ni Attorney Ana Flor Gohilde sa COMELEC mupadayon kining ilang pag-monitor sa lain-lain nga mga lugar labi na sa mga highways dinhi sa syudad aron nga masiguro nga nakatuman gyud ang mga kandidato ingon man ang ilang mga supporters. Gikatakda sab nga hipuso nila kining mga nabaklas nga mga campaign posters aron nga i-inventory sab ug ma-report ang gidaghanon niini didto sa ilang national office. Gikatakda bab nga mulusad og lain nga Oplan Baklas ang COMELEC sa pagsugod na sa punya sa 45-day period alang sa mga local candidates. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.